Manindog tang tanan mo igsoon. Hallelujah. Praise God. Ato sa mga pagdaig sa Ginoo. Hallelujah. Atong palakpakan atong buhi na Diyos. Praise God. Praise God. Itaas na to ang mga pagpalakpak sa Ginoo kay kung man tanang isimba sa tao diri ha. Isimba na to ang Ginoo kang mga magbubuhat sa tanan. Hallelujah. Daiga ang Ginoo. Daiga ang Dios o iyang katawhan. Daiga siya tungod sa iyang pagkagamhanan. Sa iyang mga butang nga gihimo alang kanato. Daiga siya nga makagagahom sa tanan. Daiga siya pinaagi sa mga pagpalakpak. Daiga siya sa mga pag-awit nato diha kaniya sa mga pagpasalamat. Ato siyang daigon pinaagi sa mga pagsayaw, pinaagi sa mga paglukso. Kung sa mo makaya idahil diha sa Ginoo. Daiga ang Ginoo. Kita ang tanan mga binuhat. Daiga ang Ginoo. Hallelujah! Yes, hallelujah. Praise God.
walang tuson. Mahiyong Payo, ihapon, walay bangay. Amen. Nakamanahan, nasagan na iyong kanan, makakataon sa ganan. Hey, once again. Pagkaanin mo ang pinabuhi, Kristong ano, Amen. sa ganang
walay susama ang imong pagkagamhanan. Walay susama sa imong pagkamaayo kanamong tanan. Na Lord, balahan ka og matinud-anon, mapinanggaon ug maluluyon. Mahigugmaon ka, ikaw ang among manluluwas. Magbalantay ka, ug ikaw usab ang amo ang manlalaban sa tanang panahon. Tinubdan ka sa grasya, tinubdan ka sa tanang panalangin. Ikaw ang tinuod, ikaw ang tinubdan sa tanang gugma. Hallelujah, come on church. Ang imong pagkagamhanan, bulungtad sa walay katapusan. Siya ang Diyos nga makagagahom sa tanan. Siya nagpabiling matarong, mahigugmaon, matinud-anon ka natong tanan. Wala siya ni bago, wala nawala ang iyang gugma kanong tanan. Sa iyang pagkamaayo, iyat ang giluwas gikan sa kalapasan, o iyat ang giayo sa atong mga balatian. Hallelujah! Diha ka niya, walay malugi. Diha ka niya, tanan tamang malipayon. Hallelujah! Kay ang atong Diyos, siya ang Diyos na maayo sa tanang panahon. Jesus. Basta ikaw, Ginoo. Ang Ginoo na iani ning dapita karon. Kauban nato, nagataliwala siya sa tanan. Sa tanan ako nga suliran, ikaw nagatabang. Ikaw ako gikinahanglan. Kay ikaw man ang Diyos nagamhan. Hallelujah. Atong pag-awiton, may igsoon. Sa tanan mo nga suliran, ikaw nagkatabang. Ikaw ang gikinahanglan. Kay ikaw man ang Diyos nagamhanan. Hangganin yun na mula sa ngalan ng Kristo.
bahala ka. Bisan walang tuo ang problema, basta ikaw, basta ikaw, basta ikaw, Ginoo, anak. Hallelujah! Dahil ko ng Ginoo, tanang katawan na iyang binuhat. Hallelujah! Padayon, buksi ang mga ngabil